Unang adlaw sa pagtugot sa publiko nga makabisita sa mga samang sa Lapu-Lapu City, daghang mga tao ang wa dahil makasud kay Waidang Gate Pass. Si Luan Mirondina sa report. Sayong may bisita sa Humay-Humay Roman Catholic Cemetery, ang manag-agaw nga sila si Julio Rosales, Alex Igot ug kaubanan. Apan na mauli sila kay walay dalang pase o face shield. Pauli no. Sunod mi adlaw balik. Niyari mi karundaan. Kay mintas tanto wa pa kay tao ba. Ya kay pagabot mo na kay di man pwede di wa kay git pasigikan sa kuan kumbinto. Wala usab pasudla si Rosaline Armenton bisan kung nagsugod og letter A ang iyang apelyido kay wala usab siya'y dalang pase. Nagpaabot ko sa akong maguwang kay nagpakuha ko gate pass. Kay diri naman sila gikan yan ana man nga pakuha gate pass so ilaming kuhaan na lang. Daghan gyud ang wala kasulod. Kay naamay tagalagyo-lagyong lugar nga wala maswito sa ato palisi dire. So dili gid na pwede makasulod. Amo lang gayran nga ato lang mas kumbinto ug naa mo automatic makabalik mo. Gilahi ang entrance ug exit sa Roman Catholic Cemetery sa Humay-Humay aron masiguro ang physical distancing. Higpit usab ang mga health protocols nga gipatuman sama sa pagkuha og temperatura ug may hand washing area nga gimontar. May mga pahinumdum usab nga tumanon ang mga health protocols. Sukwahi sa nangaging mga katuigan, limpyo ug hapsay ang samang kay may mga labayanan sa mga infectious waste sama sa mga nagamit nga face mask. May mga pulis nga gidestino aron pagsigurong hapsay ug malinawon ang pagsud ug gawas sa samang. Samtang gihangyo ni Father Bong Corpus ang dakbayan nga dili na lang ipatuman ang alphabetical order sa apelyido sa tugutang makabisita sa samang sa mga adlawng Lunes hangtod sa Biyernes tungod kay daghan ang nanrabaho man. Kontrolahon lang gihapon hinuon nila ang gidaghanon sa makasulod sa samang. Mukapin sa 7,000 ka mga minatay ang gilubong dinhi sa Humay-Humay Roman Catholic Cemetery. Apan aron masiguro nga mapatuman ang social distancing, tag 400 lang ka mga tao ang tugutang makabisita matag duha ka oras. Magshirin ta kani akong gidadako mo nitong gipashirin nila nga June ang ilang oras pagbisita. So that's the time nga mogawas nila in preparation for the second batch. Bukas ang samang sugod sa alasay sa buntag hangtod sa alasay sa gabii ug sirad-an kini sugod sa Oktubre 29 hangtod sa Nobyembre 4. Subli kining buksan pagka Nobyembre 5. Samtang may upat kami sa usab nga ipahigayon sulod sa samang matag adlaw. Gawas lang atul sa usa ka semana nga sirado ang samang. Unless kung adunay mando sa atong arsobispo nga magmisa mi diri without the people, so buhaton gyud namo. Pero as of now, ang among nasabutan sa akong team of pastors nga dugangan lang namog misa, daily masses sa parish. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.